Kaayo sa mga skylover nila. Eh, asan sila eh? Pagi ko dak cellphone da way orasan. Woo! Kay sa mga skylover diri, asa naman mga motor diri? Ay, masayro diri wala. Pura magwala. Sanga, nagdali ta. Late ta ko ba? Huh! Buka ang trabaho ay. Ay, motor oh. Sa. Boss! Ano ka, boss? Ha? Ano ka? Oh. Sakya ko, bi? Oh. Bansalan lang. Sige. Kaya pa? Diri ka dong, gamay. Diri ka sa layo, boss. Kunti ka makanan, boss. Na, ada, pakita ko dia. Dia ka sa layo. Napasok akong tiil ba? Lagi na, Ako na may lagi na. tumbanana, no? Tagasa ka, boss. Taga? Musakay ka dili. Di tagasa ka ba? Basig. Unsa man yung lugar ah? Amot lang, inyo ang lugar. Tibong ko na eh. Bitaw, tibong ko. Tibong ko din eh. Bitaw, tibong ko. Kaya tibong ko na eh. Ayaw patungoy ba kay overhang? Tunog na ba? Yun na, boss, okay na kayo, boss. Ha? Ano dia? Ah, dagat diri, boss. Basig bati ka diri ba? Eh, boss. Eh, boss. Ano ba, boss? Kaya may motor, boss? Boss! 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 Kaya ba? Hindi naman tingali ni makaya ni. Eh, boss, boss! Sakit na, boss, bay. Kaya ba, boss? Kaya pa, boss? Tingali ni masulod, boss. Basta na. Wala naman. Isog dire ito. Ha? Kaya pa ni, kaya pa. Kaya pa? Kaya pa. Meron ka sa kwa. Okay, larga. Boss, so, kaya pa ni boss, nila. Pero tingali ni, basig motor lang ba? Basig wayang yung motor ba? Kaya pa ni. Mayang ta diri ba? Boss, kaya ba? Kaya ba? Sige, tingali mo kayo. Kaya pa tayo, boss. Boss. Ay, motor. Tara! Boss! Tara. Sakay me. Uy, masakay. Na. Lab! Ah, sige, kaya pa ni. Pagkalinon naman bro. Murag piki kay uy. Murag wala naman, buot naman. Dili mo kang pasahero. Napay kasakyan dia. Dong. Wala jud, boss. Boss. Wala naman, boss. Kaniya ra Dagat na din ang lubot, oh. Jay, na ang motor ba? Oh, gyud. Sa Sa man ang mayroon boss niya. Patay puno nga eh. Boss, nagdala niya ako, boss. Tara, boss. Nausa ko baby boy. Ah, oh, nausa. Igsoon mo na, boss. Kan, dili. Ang kumangkon ni mo ba? Oh, pagkumangkon ko na. Pwede sa ngayon na lang nimo imong pagkumangkon. Na, pati ni duda na, boss, oy. Na naog sa pud mong duha be. Dili lang. Naog sa. Kaniya ra gyud. Labi, may choppy, boss. Paabot ang motor ba? Ayaw, ayaw, Labi ako ayaw. trabaho, boss. Boss, tama kay lain dormo ito. Ito na lang. Wala, dili. Boss, ako boss. Tapos ko ka oras ba? Boss. Dili lagi. Murag last trip naman duro ni, last trip na ni mo eh. Mulakaw ko ron. Di Di mo magsilbi manakay. Mulakaw ko, di mo manakay. Masakay gani may pero Ah, gani, manakay gani. Lisod naman Sige, kung tayo. dili na. Ako lagi bahala. Eh, sungayon Ako ni, sungayon na may pre, boss. Sungayon na pre, matigo tatanan. Sige. Bitbitan na na imong sinilas ha. Sure man gyud ka na nga. Disinti ko ng Skylab, mahugaw ko na imong sinilas ron. Sige, sungayan na imong pagkumangkon. Sungayon lang na. Brad. Sungayan na imong pagkumangkon. Brad, brad. Unsa naman eh? Sa ako ni boss. Sungayan na imong pagkumangkon. Sinilas nimo dong gadamak-damak yung kang bata. Amin na may anak diri oh. Tarong nga daw sa. Sure na gyud na. Sige. Sige na, sakay na mo kay bukas kayo. Murag di man ni makaya na ni. Sakay diha sa sunod na ning isa. Sakay diha, may. Dira ra na boss. Sige wala. Sakay diha. Ano Oh. boss? Indogi sa potres diha, Brad. Murag Kuan mo imong tail. Ay, nyara. Sakay sa diri daan Bago gambe. sa ako magminilaki binabay. Lalaki ka, babae? Oh, magbinabae ka. Brad. Ah, Isama ni Brad. Diri ka may dumi. Okay na diha. Sige, Bibi tindugi. boy, okay na ka bibi boy nang ko Brad. Pera. Ay, ang pagpatumoy diha kay mo berhanging. Oh, sige Brad. Eh, kwan, tindugi des potres daw daw. Sure naman gyud ka ni. Tindugi ba? Lisod kay dire boss. Oh. Brad ako Diha, Brad. potres, tindugi daw diha. Kuya, kay mang wala, manglakaw na ta. Boss, okay na boss. Okay na mo diha? Sige, boss. Ah, pwede okay ha oy. Ha? Okay kayo. Boss, nasipang ko dire boss. Sure na ni. Boss, kaya pa. Kaya mo, boss? Tingnan tingali eh boss, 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 boss. Oh, ay lang diha, ay lang. Ay lang. Ay, boss, boss. Ay lang, ay lang, ay lang. Ay lang. Boss, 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 boss. Maabot ka kag bansalan ni boss. Anak na. Lagawa. Anak na bagay ka. Alag na, last lang, last. Alag na. Ano man sing magkakatawa day? Mawad ang kusog nimo si katawa diha. Dili ba ko nagkatawa ko ng trabaho na to ba? Pagkatawa ba? Musang manakay mo dili mo kasi mo pagkatawa diha. Wala kayo mo. Eh, maga. Unsa? Naunsa naman niyo? Ay nalagnaog na. Ay nalagnaog ka na. Eh, sige, Unsa ni? Ano ni? Kaya pa din eh. Usa ba tang posisyon be? Ay, parang bomba. Ang ligid daw wala na kuan power ang ligid. Pagkataranta-taranta sige lang mo pangatawa diha sa likod. Boss, puno naman kay kapag sinong Makalingaw, Unsa naman ani yung ako, boss nga. Perti nang puno ako. Sige, panagay na mo, panagay. Unsa man ang maayo mo boss? Nang giplano Tama, dahil na, kamabot na. dili. Usa man? Mo sakay mo. Sakay. Sakay pero Ay, ano sige man magpakulbol. Wala naman ang pagulbol. Ako Musakay, musakay. Parang kita nga nala ko na mo. Nikita, perti lisudan. nagsuggest lang ni ba nga. Ako boss, hapit ka Kaya. Sige, sakay na. Abutay pa niyo, babangga na tani. Ikaw ko di ay palabig pabukat bataa ka. Dati ba yung bahuang bataa ka? Sige ba? Sige, boss. Brad, pagunita ko, Brad. Sige, boss. Sige na, sige na. Sige. Kaya ba, boss? Sa tong yatuan ba? Kaya pa? Pagdali pa na ba? Sige. Unsa man luwas na mo? Boss na. Kaya ba? Aron Ayaw pislita ng kwan. Unsa rin na ako, wala man. Kabalo Ka, boss. Ayo. Sige na. Boss, sabi ko boss. Boss, boss, mataga ko, boss. Boss, boss. Unsa man eh? Mataga ko ba? Pagtarong pagkunit niya ba? Wala, boss. Pagkunit ba? Sige, boss. Sabi ko boss. Wala. Pagdali boss ba? Boss, Sige naman eh. hindi kita maabot ani, boss ba? Boss, murag dali maayo imo boss ba? Sa naman eh. Eh, lihukan man kayo mo. Ginang ayaw mo sige lihok. Boss, hapit jud og sa kumagong boss. Pakilain mo to, boss. Saan na to eh? Basta, basta magdaghanan ninyo. Tanawa kong tangki na yo. Ah, grabe po. Ako rin nagkaliliko di malumping na yun. Grabe po na eh. Bukat ng gugay na boss. Karon magplasta ang motor ko. Eh, mabaklay lang pa ni. Ah, mamaklay na lang niya eh. Mamaklay ta. Ah, mabaklay lang ta. Baklay mo. na lang yan. Eh, usa tag formada be. Ah, maklay na lang kayo. Maklay na lang kayo. Maklay na lang ka na. Eh, Boss, tanawa na lang. Tara na, tara na. Tara na, mamaklay na lang. Makadaog na yung motor. Hoy! Wala na ba? Salamat.